Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalan isan Mateo. Unya miadto kang Hesus ang mga tun-an ni Juan nga mabubunyag og nangutana. Ngano man nga kami ug ang mga Parisiyo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Hesus mitubag, nagunahuna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bagong panapton sa daang bisti, kay ang maong tapak makagisi man sa bisti ug mosamot kadako ang gisi niini ug walay tao nga magsulod og bagong binong ngadto sa daang sudanan nga panit. Kay kun iyang himuon kini magisi ang sudanan ug unya ang bino mausig ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bagong bino isulod sa mga sudanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.